Kabrigada, ako si Brigada Alan Tangkawan. Diya sa Brigada News FM Cebu. Midangop si Jinjin Ruho, taga Dalagit. Uban sa iyang anak nga si Matt Sander nga dunay buslot sa kasing-kasing. Nangayo na gyud sila og tabang sa publiko kay gikinahanglan na kayo nga operahan sa madaling panahon ang iyang anak tungod kay matod sa doktor nagkadako na ang buslot sa kasing-kasing sa maong bata. Alang sa dugang panawagan, diya si Jinjen ang inahan. Ako si Jinjin, ang inahan sa bata nga si Matt Sander. Mangayo miog ka ng gaming tabang pinansyal aron sa pag-adto sa Manila maoperahan na ang akong anak. Bisag ginagmay lang nga tabang okay ra kaayo na nako. Ang importante nga naa bisan gamay gibuhat na gid namo tanan para maoperahan among anak bisan asa na lang mi ani pero naa say uban na di sila mohatag kanang pinansyal. So niyari mi diri sa brigada para may na lang nangiyawat taon mi